Kaya ginto siya hukman. Kung tinuod pa yung mga claim, nga na siya gahog, nga anak siya sa Ginoo, nga wagi pa sa iyaha, nga nung nagtago man siya karon nga murag alawan, nagtago siya as in, wala doon siya gahog or authority. Basin maon yung tinuod. Basin kami ng mga kaso karon, basin kami ng mga accusation, nag-reveal kung usagit ang tinuod. Nga si Kibuloy, number one, dili siya pastor. Ikaduha, dili siya appointed son of God. At then ikatulo, wala siya ikahong or authority. Sa atong mga kinabuhi. And kaya ba mo unsay mas makasad ako kay millions of people ang nagasunod sa iya ha? Nagatabang o protekta sa iya ha? Halos simbahon na siya. Huwag mo natinga, asagin ka ng iyang daghan kayong mga kwarta o mga properties ngang dili lang sa Pilipinas pero dito sa Amerika. Pero huwag mo natinga karon nga nung nga nagtago siya, imbis nga tumangon ang kaso, imbis nga mo-face like an ordinary citizen, imbis nga mo-face sa kaso ang improve, nga wala siya sa'yo, pinabi ko yung control, nga wala kay sa'yo, nga wala kay gihimong daota. Kaya kung bakat ang mga case o accusation o mga nagbistigo sa iya, hindi naman man i-disprove ang mga lies actually. Kung anong nagtago man siya karon. Kaya ang tinuod, dili mao ang iyang mga dipangingon about sa aluwasan o about sa pag-appointed sa nubgat niya. Ordinaryo na siya nga tao, nga nag-ministry, nga nangilad. E bahalag, awayon po ninyo, bahalag. Awayon po sa mga follower ni Kibuloy niya. Eh, nakigaway po sa inyo. You know why? Because concerned kayo po sa inyong mga soul. Daghan ninyo, gasunod-sunod ra, aning nga tao. Daghan ninyo, nitungo mo nga siya ang dalhan, padong samahan. Daghan ninyo, halos magpakamatay na mo para sa inyong leader, nga di man gani, kaya mo atubang sa Senate o sa mga korte, nagtago mang gani. O saan niya paglumos sa inyong mga talag? Kung siya mismo, dili ka, luwas sa iyong kogalingon. Hinubad na po ni Pangulong Marcos yung bait-baitan, yung pagiging gentleman niya sa harap po ni Bibi Sara. Tumulad na rin po siya sa kanyang wati-wat na si First Lady na tuluyan na pong inisnab, no? Talagang direkta na po. Ito, maaaring sa iba, parang baliwala lang yun, pero ito po ay direktang kabastusan, no, sa isang gentleman and an officer. Kasi pareho si, kung hindi ako nagkakamali, pareho silang reservist ni BP Sara Duterte. Diba, nung EDSA nga, nakasuot siya ng patig. Anyways, wala na talaga, no? Wala na kunwarian. Talagang ano na yan, talagang totohan na pinamuka kay Sara Duterte na wala na yan, no? Kalimutan na natin ang lahat-lahat. Huwag na tayong mag... wala nang pagkukunwari sa mga actions. Ayan. Tapos ito po, yung reaction po sa no comment ni BP Sara. Pagpapakita lang po ito na yung reaction, mas matindi pa yung reaction sa no comment kaysa sa sinabi, no, ni Pangulong Marcos. So mas interesado pa po ang mga mamamayang Pilipino sa gustong sa sasabihin ni BP Sara. Yun po yan. Mas interesado ang mga Pilipino. Yan po ang pahihwating niya, no? Walang rin nagbibigay ng reaction sa sinasabi ni Pangulong Marcos. Pero kay Sara Duterte yung no comment niya. Nakarating, grabe yung pagsusuri ng mga magagaling na tao, no? Sari-saring pagsusuri. Matindi po talaga. At ito po, nilabas na po yung Okta Search. Sabi ko na hindi ano eh. Okta Search po yung naglabas yung inuna ni Ed Langaw. Eh nakita po natin na depende po sa interpretasyon. Yun po, interpretasyon lang yun ni Ed Langaw eh. Pero may iba po tayong interpretasyon dyan sa Okta Search research niyan. No? Sinuri natin yung tanong bakit sila nag-arrive ng ganun at nakita po natin na 31% lang po ang sumusuporta sa mga Marcos. Yun po ang katotohanan. Yung 69%.
Kasi kanya-kanyang interpreter ang survey po. Good morning mga ka-idols. Sa Bisaya pa, may buntag kaninyong tanan, mga ka-idol. Mga ka-idol, before ta nag-video no, atong i-video itong usa ka tao nga nag-condemn kang Mr. Kibuloy, no? Ako mga ka-idol, pabor po ko sa iyang gi-explain. Kaya nga naman, sinodyo na, daghan kayong nakurap sa mga sistema ni Kibuloy, mga iyang mga membro, no? O, tama to yung ako, pabor ko sa iyang ginasuti. Kinipod pabor po ko anong ginasuti anong kawahanan, eh. Na, 31% lang po ang nagsuporta kang Ferdinand Marcos Jr., 69 ang kang Sara Duterte sa katawahan karon. Ako pabor ko ano eh. Kaya ito ang pumakita good nga lahi yun ang sistema karon niya. Ha? Although wala man tayo paboran, wala man tayo ginatapigyan sila nga kinsa ang mapresidente, kinsa ang mahimong dili makasurvive sa kapresidente. Sa outside, ako nang kisulti lagi. No? Naata idol, pero sa kuwa, wala ko paboran nila. President Marcos Jr., hindi saran na siya TV, tiga amuan na nila sa Davao City. So, idol ako na. Kita ka mga ka-idol, no? Kaya kinay mo kung atong gina-awag karon, atong gina-paningkamutan na kita makabilipisyo sa atong pang-gobyerno. No? Bisang pagkinsa sa ilahami ng presidente, bisang pag-usa ka barumbado ng tao na kaniadto, apan na doon ang galing sa simpatiya sa atong mga katawan, labi na sa mga taxpayers, sa iyang kagulingon, sa tanang tao nga lumulupyo din sa atong nasod Pilipinas, gikan man sa presidente sa Pilipinas, hantot, pinaka-down to, pinaka-pobre nga tao, pinaka- uyamot nga tao, pinaka-luoy nga tao sama sa usaka. Mga disabled nga tao, kaya naglisod na barog silang kagulingon. No? Kung makahatag lang siya sa ilahang sa mga ipangayo sa katawan niya lang ang taxpayer, ang mga tanan taxpayers na i-share income gikan sa gobyerno, ng tax po ni contribution gikan sa mga tao. Mabilib po ang mga politikuhan eh. Tatatangan mabilib. Ano man? Malipay ta. Kini mga tawahan na umuhatag sila ang iniing balaod. Umuhatag sila ng programa sa mga katawahan na di pangayo karon. Makasiguro ta na kini mga tawahan na dili ni sila mga kurakot. Kaya nga naman, sa ako na naging kasuti ang mga tao nga dili gusto ko usaban sama sa paghatag og buwis sa para sa mga katawahan. Share income sa gikan sa gobyerno. Katong mga tao nga kurakot. Katong mga tao nga dili gusto mamahinbahin kita sa gobyerno nga gikan na po sa mga taxpayers nga nagsunod sa maong kalihukan sa atong panggobyerno. Sa kurang kasulti lagi mga ka-idol, no? Ang hinungdan sa mga unani nga mga istorya karon mga batikos kang Marcos, batikos kang Kibuloy, mga hiskutan ni Kibuloy nga klaro na kayo nga si Kibuloy lado na dyan sa naandala dyan siya nahimo kumit siya sa'yo. Gumikan lagi na sa korap ka atong sistema. Ako dili po kumakomento ng si Kibuloy. Dayhad siya, dayhad na ni Duterte. Di po kumutuwa na. Si Kibuloy, dayhad kay Marcos. Si Kibuloy, klaro pagkasulti, no? Kita na amang kita sa iyang mga pagkisubaybayan na to si Kibuloy. Wala na igidayhadan ng mga politiko. Kutob sa mga politiko nga makakuha sa iyang gibid niya nga pila ang obligasyon sa panahon sa eleksyon, adto yun na siya mapabor. Muna siya. Klaro pagkasutil na. Ako, hindi naman tayo nga bata, tayo ay buot mo analyze. Di man tayo sus, Mario Sef. Daghan na kayo, tagnasod nga itong napuyan, natarbahuan. Daghan na mga tao nga itong na-meet.
kabalutan mo analisar kung sa ang gihimo nga maayo kung sa dili nga maayo libuhat sa usa ka tao. Mawal din ang mga kaitsunan ko, mga ka-idol ko, no? Yun yung idol Joe. Usa lang ka balaod ang atong gipangayo karon. Usa lang ka balaod. Ang balaod lang unsa nga mupatas ang sistema sa atong programa, labi na sa atong pinaagi sa atong buwis. Tax, share income tax gikan sa atong gobyerno para sa mga taxpayers, ng tanan taxpayers din sa Pilipinas, no? Ano mga kaidol? Tingnan lang, sakit na kay Pamihaw, no? Sakit na kay Pamihaw. Mga atong parundanan sa atong gobyerno, daghan kay kita atong gobyerno, pero usik-usikan lang ni sa atong mga nagdumala. Oh. Kung ato pang isumada, kung kini ato pang programa, aduna patay programa ng antaran taxpayers, aduna yung share income, gikan po sa tax gobyerno. Oh. Dili unani ka maot ang atong sistema. Wala ang taan niya. Wala, hindi ni matabo ni unani ng sistema na ang mga tao giilad sa iyang kagulingong organisasyon. No? Sa ko lang kasulti lagi sa hinungdan sa tagubot ang korupsyon. Mao na ang insist na ito mga kaidol, no? Na hinaot punta ubanay ko ninyo sa ano ito pagsumpo nina ng sistema. Masumpo lang sistema sa korupsyon kung ang atong gobyerno muhatag og balaod nga ang tanan taxpayers aduna yung share income gikan tax po sa atong gobyerno. Sama sa gibuhat dito sa Dubai United Arab Emirates, ako nang balik. Kaya believe ko sa ilang sistema dito. Ang tanan Emirates dito, aduna yung share income gikan sa kita sa ilang gobyerno. Binaagi po sa ilang tax. Yun man ang tibuok Europe ng mga country. Aduna yung po share income ang mga taxpayer dito para sa ilang mga gikan sa gobyerno na tax, padawang po sa ilang mga constituent na nagbayad po sa tax sa ilang panggobyerno. Ako na nang ginabalik-balik mga kaidol, nga naman, kanang ako yung pangsuting na lugar, labi na sa Europe, Portugal, nakapuyo tadiha, usa ako kalahitin mo nga aduna po'y na-rehistro dito sa Portugal, Europe. Una na ilang sistema. Ang tanan dito nga transactions, mag-iskot magaling tag-tax, ano na yung share income ang mga taxpayers dito. Oh. Ang kasagaran dito, unsa ang programa sa ilang gobyerno, ang mga facilities dito, mga sistema to control, sa manage sa atong pang-gobyerno. Kaya naman, siyempre, di-manage sa gobyerno, parang kita sa mga katawhan, dili ini magka makuha sa usa korap ang sistema. Unanan dito mga kaidol. Muna-muna akong gina-insist mga kaidol, no? Ato pong makita. Ako pong gina-iskutan. Ang hinungdan sa itong kalisod. Una, ang kagubot. Mabit ang kagubot kay ihay naman lang diskartes kinabuhi aron lang sila masipte sa ilang panginabuhi labi na sa ilang panglala sa ilang matag-adlaw. Pag kaon siyang ba-ba. Pagpalit o bugas. Pagpalit o masudan, tanan-tanan, mga hinundan. Ikadwa po nung makadaot, nakamaot sa itong sistema karon mga kaidol. Kini pong sobra kadaghag politiko. Sobra kadaghag tarbahanti sa gobyerno nga ang uban wala na gamit. Oh. Ini kayak dulu, ini kayak dagan yang terbantu juga, no? Mungkin kalau kalau nggak pernah bau. Sobra ka, tunggu lagi si partisan. Sobra pun ke unsur apa? Sobra ka ambisius, oh. Dagag bisyo ang mga katawhang Pinoy na nawa na mahaom sa ilang kinabuhi ingon man makadugang og kalisod sa atong ekonomiya. Oh. Makita ninyo mga kaidol,
akong ipakita ang katunay tabo sa araw ng kagitingan. Ito nyo makita unsa kadaghan ang tao sa atong panggobyerno. Gikan man sa trabahante nga DO sa gobyerno, trabahante nga kaswal sa gobyerno, trabahante nga koterminus sa gobyerno, o trabahante nga mga plantilla sa gobyerno. Porte naghana. Daghan og siluanan. Daghan. Muna sa ko nang ikasulti lagi. Itong pag-gobyerno, porte naghanag trabahante. Trabahante karon. Gipaksyon-paksyon nila. Daghan mga bureaus. Daghan og mga department heads. Daghan og mga... Sus, Mariasep. Kaya doon. Kung ato lang tanawon ganun sa isa ka barangay. Na aduna patay barangay kapitan. Mga kapitanis. Pila ka, 1,000 ng mga kapitanis, kapitan naghanag barangays ang Pilipinas. Oh. Daghan kayong mga, kanamay mga kapitanis, napo yung mga iski chairman. Ang iski chairman, napo yung mga councilors. Ang kapitan sa barangay, napo yung mga councilors. Gawas pa ng mga councilors, napo siya yung mga CBO. Napo siya yung mga Tagalupon. Oh. Unyaan yung mga ka-idol, naghatag ng honorario man yung matawanan niya. Isa ka, simana ka isa laram sa lam sesyon. Ang sesyon ito, pila ka pong kauras. O, di hato nag-usik-usik sa itong panding. O, maugya po ng itong mga department heads. Maugya po itong mga trabahante. O, ang minimum mga trabaho sa panggobyerno, okay na makatrabaho tulor ka oras. Successive ng trabaho sa tulog ka oras. Ang uban na puro na relax pero puro lipid na ka sa usulod sa 8 hours. Kaya mabuhat magkana lang yung POR. Kaya nahimong ang tangkas wal kanya ito mga ka-idol, no? Muna. Pero bisig sumadahong ganit sa akong trabaho. Trabaho rata pinakataas ng 2 ka oras. Una na ang sistema. Yan naman. Tungod lagi kay ang mga taxpayers walay bahin ng tax income gikan sa itong panggobyerno. Kung pa doon na pala na'y bahin sila mga kaidol, no? Yan ang tanong-tao, doon na pala share income sa itong tax, dili una na kapulpul ang mga tao. Kaya nga, no? Kita mismo mo proteksyon. Minyong tanga-adit, ah, itapoy diyan na ang manarbaho tanga. Ulang tag-tarbaho sa oras. Kaya nga naman, makuhaan tag-funding sa itong kita sa gobyerno sa share sa mong tax, nga wala tayo agi. Tinan lang, ito lang i-minimal ng una ng sistema. Kaya patas matang gusto, kung sa itong gitarbahoan, mo na itong sweldo. Mo na ang mga salang nasa mga kaidol. Ang ilang sweldo dito mga kaidol. Kitao na ito dali, 15 days dito, kitaon sa mga tao na narbaho dito. Usala na kadlaw. Probe na ko ng mga kaidol. Nga naman, akong asawa dito, kini akong sweldo dali, narbaho ko dito sa lokal ng gobyerno. Kitaon lang sa usawa dito sa isa lang kaadlaw ang akong sweldo dali nga isa ka kinsina. Ano mo na ah. So na mga kaidol, no? Ato lang ipanganda yung mga kaidol na mautura itong sistema. Kung may tabo lang, ako ito garantiya. Kung may tabo lang, ato na lang presidente. Kung mga mababalaod, mga congressman na nag umul o mga balao diya sa atong gobyerno nga sa kamara, mga senador na unani ng programa nga ang tanan katawan sa Pilipinas, gikan man sa presidente o mga tanan politiko, tanan tarbante o tanan yanong lumulupyo sa maong panginabuhi. Adunay bahin ang kita nila. Ingna ko baka kon malambuon ng atong nasod Pilipinas. Ingna ko baka kon na ang tanan tao dili malipay sa maong programa. Walay tao nga di malipay sa programa nga ang kita sa gobyerno mubahin sa mga taxpayers nga naghatag po ng buhis dito sa gobyerno. Kung dili ka mauyo ni anak, ikaw tao ka na kurap. Kung nga naman, dili ka gusto mang bahin-bahin sa maong programa sa katawhan. Tinood na. Ang katawhan ako. Sige, siya reklamo pero ang reklamo po na niya pa, ang kwampon, corruption lang niya po.
nga nahimo karon ni Bongbong Marcos. O. Pero wa po siya mag-iskot o siya nilang para sa ako. Ako ang mga kaedon, mamutabang siya hangit kaninyong tanan. Sa bagay, lay-lahi mamig description sa mong pagpahibalo, labi na sining tawag na to karon sa mga vloggers, no? Nagpasalamat ko sa ako ito ang mga katawan kaya ni usa sila ang nakahatag sa kuwa o inspirasyon na ako mupadayon pa sa pagpahibalo ning atong kausa na kausaban pagdiminis sa usa kadako ng rampant ni korupsyon na gihimo doon sa Pilipinas, no? Salamat sa YouTube nag-accept sa kuwa ang isip sa kapartner program meaning nining programa karon nila. Mga kaidors, salamat sa inyong tanan, mga subscribers o mga viewers. Don't forget, pag subscribe sa kuwang maong programa na may notification bill diyan, no? Palihog ko o pindot. O nga, palihog po ko o share, palihog po ko o comment, negative man na comment o positive na comment, ako nang i-acceptar sa isip kinasing-kasing sa pag-acceptar tungkol kay muna atong mission karon na magpakabana ta para sa kalambuan sa itong nasod Pilipinas. Magpakabana ta para ang atong mga apo, pastong mga apo, maka mahimuot sila. Ingon man, makahatag ta nila. Malipay sila sa maabot na sila di ay natigaan o mga maayong panglantaw sa ilang mga lulo pa sa ilang lulo kariyanto. No? Kung mahitabo ng dagat sa panahon. Salamat yung mga kaidol. Salamat sa inyong tanan. Salamat kayo. Busa, sa makosa pa, kini si Idol Joe, no? Muratag siya ito ni Rubin Cano yan yung mga kaidol. Sige, ratag balik-balik na itong pamakba. Kaniya ito ka Rubin Cano yung mga ito, yung ang lungsod nga mapasagaron, may makapukan sa atong demokrasya. Ako yun ang, yun ako na makalimtan mga kaidol, si Atty. Rubin Cano. Namatay nilang taon siya, Atty. Rubin Cano, tungkol sa katigwangon. Pero wak pa yung hitabo na usaban ang atong nasod Pilipinas. Kaya niya, wala siya kaigo sa maong programa. Akong programa, mga kaidol, simple lang analisar na ito. Wala dito mga ngayon ang daghang balaod. Kaya daghang naman tagbalaod. Usa lang ka balaod ang ipangayo. Ang ipangayo sa katawahan, no? Sa tanan mga taxpayers. Kinilang muhatag yung rubahin ang gobyerno sa tanan taxpayers na kita sa gobyerno gikan po contribution a collection gikan po sa mga taxpayers. Salamat. Maayong adlaw kayo tanan. Don't forget to subscribe. Kini si Idol Joe Barbada Vlogger. Salamat po.